May gabi sa tanan na napud kita sa ato ang Bible study, Light Them With My Word, ang ato ang gospel para sa Domingo, kinutlo sa Juan, kapitulo 6, versikulo 24 hangtod sa 35. John chapter 6, verse 24 to 35. Again, light them with my word, og may gabi sa tanan. Karong Domingo nga ebanghelyo, naibawan nato nga katong daghan kayong pundok sa mga tao, na hibawan nila nga mo palayo na pod si Jesus, no, para sa iyang pagampo, pamalandong together with his disciples. And then but they seek them out in Capernaum. In the dialogue that follows between Jesus and the crowds, Jesus unfolds for us, makita nato later on sa ato ang study, the gift of himself that he gives in the Holy Eucharist, no? In John chapter 6 verse 24, so when the people saw that Jesus was not there, nor his disciples, they themselves got into the boat and went to Capernaum seeking Jesus. When they found him on the other side of the sea, they said to him, Rabbi, when did you come here? Jesus answered them, Truly, truly, I say to you, you seek me not because you saw signs, but because you ate your fill of the loaves. Do not labor for the food which perishes, but for the food which endures to eternal life, which the Son of Man will give to you, for on him has God the Father set his seal. Jesus replies by naming their motivation in pursuing him, no? Ganun gasunsunod sila. They have been fed. Jesus acknowledges this, yet challenges them to see beyond the fulfillment of their material needs. No? Ang crowds manggod gasunod kang Jesus because they want to be fed, they want to eat, no? They want to just like the multiplication of the bread. They have just attended the multiplication of the bread. No? But Jesus think that they ought to be seeking out him because he himself, the Messiah, give them eternal life. Dili man ni mao'y nakita sa mga tao, no? Then in verse 28, then they said to him, what must we do to be doing the works of God? Unsa man among buhaton para among mabuhat o kung sa'y gustong ipabuhat sa Ginoo sa amo. And Jesus answered, this is the work of God, that you believe in him whom he has sent, no? Ang reply ni Jesus nga, they must have faith, na sila'y pagtuo in the one who sent by God, no? So they must believe, no, that God is the one giving them food to eat, no? And it is more than the food that they are eating. It's about eternal life, no? In verse 30, so they said to him, then what sign do you do? What we may see and believe you? What works do you perform? Our father ate the manna in the wilderness, as it is written, he gave them bread from heaven to eat, no? And then Jesus then said to them, truly, truly, I say to you, it was not Moses who gave you the bread from heaven. My Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is that which comes down from heaven and gives life to the world. They said to him, Lord, give us this bread always. Tagaay mi aning pan kanunay.
you can see that Jesus corrects their misinterpretation, no? Ang ilang pagtuo siguro nga ang bread nga or manna nga gihulog sa langit gikan sa gikan ni Moises, dili gikan sa Ginoo. So this was corrected, this misinterpretation was corrected by Jesus, no? And then God fulfilled their ancestors' needs in the desert. So God has also provided them with food for eternal life, no? Sa fulfillment of the Old Testament, kan Jesus nga time as a Messiah, as a Redeemer for all the people, He is the bread that come down from heaven, no? That provides eternal life for all of us. In the bread that they have received from Jesus, they have received physical nourishment. Mo ilahang kanang ilahang after, no? They want to be fed, no? And also, wala nila tanawa nga ang Ginoo pod, si Jesus pod naghatag pod og spiritual nourishment. Jesus wants the crowd to see beyond the surface to the one who provides true nourishment. Then Jesus said to them in verse 35, I am the bread of life. He who comes to me shall not hunger anymore, and he who believes in me shall never thirst. No? So Jesus answers plainly that He Himself is the bread of life nga mao'y ilang gipangita. Jesus Himself is the bread of life nga makasatisfy, who can satisfy, no? Sa ilahang kagutomon o sa ilahang kauhaw, no? Who will satisfy every hunger and thirst. Mao man ning primero statement nga makita nato sa kanang ebanghelyo ni San Juan nga gipadayag niya sa mga katawhan nga we should remember that God revealed His name to the people of Israel as I am, no? As Yahweh. And now Jesus is now claiming this name for Himself, no? So, tanaw nato ni, iyon siya nga sa katapusan sa ebanghelyo, iyon siya nga in John chapter 6 verse 35, I am the bread of life, no? Then if God is the bread of life, what are we hungry or thirsty for? Have you experienced being hungry and thirsty? No? Ganiya nagbuhat ko sa kanina ato ang presentation karon, kanina ato ang Bible study. Wa ko kibalo nga alauna naman ay wa ko koy paniud to. Mangilad yun ang kanang gutumon. Kana bitong malingaw ka sa imong trabaho. Unya later on sa kalit lang mapili mo imong tiyan ay nagdaguok naman because you are so hungry. Mangilad yun, no? Adto ko sa kusina akong misis nagluto. Iko tagay ko ang gamay kay gutom na gyud kayo, no? And that is what hunger for, no? So after that we are hungry, no? We eat physical food. But the question now is, are we satisfied after that? Of course, bisag tagaan kag litson o busog ka na, tagaan ka og lami kay nga pagkaon, di na gyud ka mukaon because you are already satisfied at that point in time. But later on na pod gutom mo na pud ka, no? Gutom mo na pud ka, mangita na pud ka og pagkaon because you are hungry and you are thirsty. So, ang pasabot ni Jesus is that dili ka masatisfied, no? Dili mabuhong ang imuhang kaugalingon, imong kinabuhi, walay satisfaction. Kay ngano man, ang atong pagkaon, mao man ka na atong pagkaon nga ato ang gakanon.
Ang atong mga tinguha diri sa kalibutan mao man na ang material things, no? Ang kwarta, ang bahandi, position, influence, no? Or naka sa politiko ang gahom diha sa pinili ay nga mapili ka usa ka opisyal, then pagkuman na after 4 years, 3 years o 6 years wala na pod, no? And then ka sa gahom dili gyud ka masatisfy. Kay ngano man naman diha ang kadlok, na diha ang impatience, no? Walay pasensya. Kay makita gyud nimo nga ang atong hunger or thirsty saglit lang kayo, then paghuman na gutom na punta. Dayon mukaon na punta. Sama ra gihapon sa kanang mga tinguha nato sa bahandi, tinguha nato sa influence, position o uban man ang mga career nato, profession o uban pa, no? Or tinguha nato sa atong kabtangan, no? Kanang ato ang mga kanang ang dagko natong mga kabtangan, kayutaan o uban pa, no? Or mga butang. So dili ka na makasatisfy, dili kita mabuhong. Taon-taon makita nimo diha sa imong silingan nga na siya'y gwapo nga auto, na makauna-una po kag may paunta na nanapoy ako, no? Murag kinahanglan naman ni ilisan ni ako mag-create na pod ka og need, no? Kung wala ka makakita, walay need, but pagkakita nimo nanay need, diha na pod ang maglihok na pod ang imong desire nga mo acquire yun ka, no? Ang atong desire dito kanunay lang atong tinguha na i-satisfy ang atong kaugalingon, but never gyud kita masatisfy, no? I hope nga masatisfy ta sa atong asawa, otherwise di ka masatisfy mo ng daghan kayo imong koleksyon, no? And so forth and so on, no? So satisfaction, no? So kana day nga hunger and thirst, tapaw na day na sa istorya sa Ginoo nga I am the bread of life. Kay makakaon day ta sa kanang ban sa kinabuhi ni Kristo, diha kita masatisfied, no? Naman na sa scriptural readings, no? Makita man na nimo nga kananaang masatisfy ta sa iyang kananaang bread of life nasa Matthew chapter 5 verse 6, no? Makita nato na siya diha. Blessed are they who hungers for righteousness, for they will be satisfied. Kay nga naman ang ato diing tinguha dili tinguha nga material, dili tinguha sa influence, sa power diri sa kalibutan, but righteousness, pagbuhat og minatarong sa imong isigkatawo. Mao kana ang satisfaction nga gitudlo kanato sa Ginoo. Mao kana ang hunger and thirst na ato ang kana ang tinguhaon o ngani gi-describe kana deep hunger and thirst. Kay lisod biya magbuhat og minatarong, lisod biya magbuhat og kanana ang minaayo o kanana ang kabubuton sa Ginoo para atong paghatag og kaayo diha sa atong isigkatawo, no? Diha sa Sermon of the Mount, one of the kanang beatitudes is blessed are they who hungers for righteousness, for they will be satisfied. So masatisfied yun dahita o atong tinguhaon deeply the hunger and thirsty of righteousness, no? Mo biya na ato ang tinguha diri sa kalibutan, mo biya na ang liabi sa gingharian sa langit, sa eternal life nga ingon si Jesus, ayaw pagkabalataan ng mga pagkaon na dili ka masatisfy, anak. Diri ka sa pagkaon sa ato ang espirituhanon kay masatisfied ka, no?
but you have to have a deep hunger of righteousness. No? And then, ingon siya sa John chapter 6, verse 54, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. Di ba mo ni tinguhan ni Jesus na unta dili lang magsunod ang mga kinabag-an nga mga katawhan sa ako para lang ang ilang tuyo pagkaon. Ilang tang mahuna-hunaan nga ang akong multiplication of the bread, mauna ka na ang demonstrate na ko ang eschatological end time, mao ang bangkiti sa kaluwasan, no? Mao ang eternal life nga naghulat niya na para ihatag nako sa tanan, no? Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. Sa John chapter 6 verse 54, di ba mao ni ang Eucharistic, no? The Holy Eucharist. O sa John chapter 4 verse 34, my food is to do the will of the one who sent me. My food, ang akong kalanon, ang akong ipakaon, no? Ang akong ibuhi kay kung kita o wala tay pagkaon nga inoris nato sa itong kagulingon sa physical nga kinahanglanon nato, dili ta mabuhi, samot na kung dili ihatag ang food mo, ang the bread of life sa Ginoo. Yung bitaw siya nga, unsa man ang trabaho na mo, Lord, basta mo tuo mo sa ako, no? Basta mo tuo mo sa nagpadala kanako nga ako mao ang the bread of life, the food that you will take in order for you to have eternal life in the Holy Eucharist. So makita nato po ni sa kanang second reading sa Ephesians chapter 4 verse 22 to 24. No? Kung siya itong buhaton, yun siya, put off your old nature which belongs to your former manner of life and is corrupt through deceitful lust. And be renewed, yun siya nga, and be renewed in the spirit of your minds, and put on the new nature, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness. Brothers and sisters, ang ato na tinguhaon diri sa kalibutan, much nga magtinguha po ta ato pagkaon po, no? Basic kayo, but dili nato ihatag tanan atong tinguha diha sa ato ang kanang paningkamot sa pagbuhong sa ato ang kinabuhi, no? Basic lang ang pagkaon siguro, dili na nato palabian ang ato mga kabtangan, di na siguro kinahanglan palabian. Kung ipalabian magaran imo na imong tinguha para pud pagpakaon sa uban. Kung imuha maganing dugangan pa ang kabuhong diha sa imuhang kanang kabtangan or imuhang bahandi, nan kana ang katuyuan para pud pagtabang sa uban, no? Pagpakaon sa uban. Kay daghan biyang gigutom karon, daghan nagdaot sa pandemic sa COVID-19, daghan kinahanglanon practical nga tabang. But the most important is ang atong bread of life nga kanon diha sa ato ang espirituhanon nga gikinahanglan para kani siya mo'y maka-inganyo nato nga mutabang sa uban. Para kita makakaon ninon, masatisfy kita sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi, o sigurado kita makaadto diha sa iyang gitagana nga kinabuhing dayon. Salamat kayo ug may gabi sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word. Sa sunod na pod na semana, ako mo kamo paghaton sa pagpaminaw gihapon.